kadaghan sa imo nga ana. Tag 1,000 pa ganito. Na. Kita kami regitan au diri kay naglugat ang among kauban. Asa man kasi nagmamuk na uraw diri. Guys, original ra ba ni? Buton sana. Asa pa man ta paingon? Ang kana ra man. Tinaw-tanaw ra mi diri. Ang jog na makitaan, palito ni nila. Tan, gikan mi sa birthday guys. Hilahos mi diri sa Metro Gaisano. Yang ang among porma, ang kauban. Gikan mi sa Hello, what's up? kasi Loo na. tanaw ra kahong naabag kahong jawi dahil sakyanan dong. Nay, mao ning panggamit sa kuan ka ng pancakes ba? Or mga itlog. Hindi, ganahan ka. Ikaw man ang cooker sa house. Oh my God. Di ba mag-cookir man ka? Kan open na yan. Kani, Kuan. Ambot. Moran nang ako maingon, ambot. Ni naman tayo ani na. oh naa. Sa asa ganito na palit tong ato ani nay. Bro magdiri. O dire, ay ilapon. Ayaw ni kay dili mo Nagpabugnaw. Nagpabugnaw ra di ay mi human sa party. Ako ra baron duty ni Lula. Gawa si Bayit. Gawa si Bayit. Balitaan. Gawa ini cake ba na? Basic din na. Kiki. Undok ni ini. Nay unsa man ni nay? Kuya, oh. Coconut drill. Palit Coconut pa, ano? drill daw ni. Coconut drill daw ni. Gusto nga, coconut drill. Ambot unsaon ni. I-drill ang kuan. Si. Na sa pang butter maayo ni kay kuan ni nay. Na, morning sa pancake. Kanili lang sa pancake. Na mao man ni imong gigamit. Mo man eh. Di mao ni imong gigamit sa una. Na, dya plastic na pod. Okay. Mas nindot pa ni guys na. Dya palito ni na to. Ikaw, Sige, itong pancake. Ano ba tayo pancake pa? Okay na eh? ayo eh. Adi, no? Di ko no guys. Dili. Di lang kay Oh, wait ko kuya. Oh. Uy, para French Maya. fries. Hola. Para French fries. Katura ako. Unsa na? Sifter. Septer. Aron di mi. Ha? Aron di mi mauwa mo gawas. Palit lang. Aron. Di na mauwa mo gawas. Unsa? Unsa man ni nay? What is this? Avocado. Measurement. Liquid measurement. Para asa ko na ni.
liquid measurement equivalent. Nay, na. Saan ma? Gusto ka na? Di, pero kaibaw gid ko na 1,000 si pa? di ko kailangan anak, pero kaibaw gid ko na si Rapunzel ganahan anak. How did you know? Anong kahibaw mo kang si Rapunzel ganan? Obvious. Sa na yung mga kauban di amin mis kitchenware utensil hing di amin mis kitchen utensil hing abot. Chip cook man tali ning ahong mga kauban. Ang spatula. Egg egg separator. Para kay Lula ba? Para kay Lula. Oh, di oy, egg slicer ni. Slicing to Oh, digital. egg slicer. Uy, kay bukod kaon sa ang panggamit ani. Life hack. Para pangkuan cutting sa hotdog. Ah, Para sa spaghetti ba? oo. Life hack na. Yeah, ay pang di mo kong cake para ni tatay mo. Gaan. Asan mata? Pero no? Ang taas, ubos na. Unsa may itong paliton sa taas? Sa taas, ubos. Sa taas, ubos. Nagpabugnaw rami. Palit lamang may kay mauwaw may ngawa may paliton. Wawang bitaw may gamay, guys. Ibayad na na. Ibayad na na ko di. Plastic din eh. Plastic sinaw. After a day's work, look forward to a rest on a soft and comfortable bed. Metro Super Metro Ibayad na na. Store offers up to 50% Kay mong sirado na mo? on selected items on the Metro bed Kana? and mattress sale. Nga rin na, sirado na. Wide selections. Kira. Have the right product to fit Kay kurang kita na kita na. Ay. blankets. 0% interest for 3 months on participating Tanaw mi kay agahong kauban nakakurbata. Diba? Nang kwarta di hospital ka. Unsa man na? Unsa man na? Toothbrush? Si Kuya, gusto mo palit ka ng toothbrush ba sa dila? Daga ikot. Lagi hay toothbrush sa dila. Balik. Uy, taga ikwarta si kuya. Nana.